Ano bro, may gabi bro. Dara, may gabi. Na, nakita na bro gapo. Ay Ah, gabi eh. sige. Unsa may mong gisgutan dire? Wala bro, hisgot-hisgot ra bro kay nagpaabot ko pa na. Ah, so de umurag taud-taud naman to nga to ang proposal nga debate o pamugoy makita nga asa tadapit ani nya si Brad busy man. Ah, so unsa imong desisyon ang gapo? Dili na lang natutoy isgutan kadali. Ah, sige, sige Oh, kana murag maayo ni. Di ba? mong dili lang natutoy isgutan kadali kay maglahi magkaroon taud-taud. Ah, Na sige sige. nigamit manggug ka atong Roma 3:23 Mm, nga yes, yes niingon gapo. si San Gamit Pablo ko. nga niingon si San Pablo nga ang tawag aning niyang nakasala ang tanan o nahilayo sa Dios atong basahon niya. Ingon siya nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Kani bang terminong tanan apil ba si Santa Maria ani? Yes bro, akit kayo bro. Ah, unya kay niingon man nga ug nahilayo sa Dios apil ba gyapon Santa Maria ani? Unsa man bro, ang Di ba? Duha man eh. Nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. So, kung makasala dayta, mahilayo dayta sa Dios, mohuyon ba kani? yes bro. Kita makasala, Ah, mahigit sa Diyos mo, nang ingon ang unang Juan, 1:9, kinahanglan tang tuloy na to ang sala. aha. Akong pangutana bro, si Santa Maria ba bro nahilayo sa Dios? Bro, Okay bro, wala tayong mabasa, but niingon nila ang tanan na ilayo sa presensya sa Diyos, buto sa bot, labot siya. bro, wala ko mangutanag na abay Ah, nabasa nga si Santa Maria nahilayo. ay sa kadali Ako bro. lang pangutana ba, matod ni Roy Tundag. Ngayon, it erase the board. Erase the board na siya. Tok. Save. Ngayon, kapiling. Setting. Apply, okay. Dayon, di na siguro kung mag-pinugjo man eh, kagabihin naman. Mana na siguro. Sample list na pantay ikaw. Yeah. So many adventure could never today. Somebody's souls really got to play. Somebody dreams really out of the blue. Will it come true? Forever young. Ay, binuang. Do you really want to live forever? Kapo, isa ka po ha. Oy, Pangmata na, pangmata na ka po. Na. ang akong pangutaan na ba, apil ba si Santa Maria sa nahilayo sa Dios? Oy, Wa gapo, may pangmata na sa, tiwas gapo. manguwas kay
niingon man ka nga si Santa Maria di ay apil sa nagkasala ang tanan. Wala sa kuan do Roma 3:23 nahilayo ang tanan. Oo. So si Maria ba nalayo sa Dios? Stoy. Si Santa Maria ba nahilayo sa Dios? Lagi. Asa mabasa na? Yes, bro, nahilayo siya, bro. Sumala sa nahilayo sa Dios. Nahilayo sa Dios. Roma 3. Kaning giingon sa anghel Bro, nahilayo Gabriel. siya, bro. Sumala sa Ingon ka. bro, nahilayo ang tanan. Lagi, lagi. Pasabot, labot si Maria kay tanan god. Labot. Labot. Niingon si Anghel Gabriel kang Santa Maria sa Lucas 1:28. Ingon siya nga may klaro na yung signal, putol-putol man. Madungog ko nimo? Wa makay signal, bro. Eugene. Say way signal ikaw ram nang wala mga pili to. Ay, ako dai. Pastilan, sige, atro ako no. Ingon ka nga si Santa Maria nahilayo sa Dios. So, Wala man, madungog ko bro. nimo? Wala sa nawala. Wala man. Ang nara magug. Sige. Kana. Sige. Ningon mo ka nga si Ningon mo ka nga si Santa Maria apil sa nahimulag sa Dios. Karon niingon man sa Lucas 1:28 miadto ang anghel kaniya og mingon. Ang kalinaw mag-uban kanimo. Ang Ginoo naa kanimo og nagpanalangin siya pag-ayo. Naa ni Santa Maria ang Ginoo. Question na himulag si Santa Maria sa Ginoo ani o ang Ginoo gyud na ang Santa Maria? Nahibulag lagi, bro. Sumala sa Roma 5 versikulo 2. Niingon, di ba? Niingon man ka nga si Santa Maria nahibulag sumalaan ng Roma. Ang Yes, bro. Yes. sa giingon Roma, lagi, ang giingon ni Anghel Gabriel kang Santa Maria, ang Ginoo naa kanimo man. Kaning pag-ingon sa Anghel Gabriel Yes, ang Ginoo naa kaniya. Nahibulag bang Ginoo niya ani o? Ay sa wa po ko mangutan nagtinuod ba ni? Kauna-una sa ka. Di ako Sige, pangutana sige, ba? panayan. Akong pangutana ba? Niingon mong gid si Anghel Gabriel kang Santa Maria nga ang Ginoo nag-uban kanimo, anaa kanimo. Question. Nahimulag ba ang Ginoo ni Santa Maria or ang Ginoo maanaa gid ni Santa Maria? Nahibulag, bro. Nahibulag. Naingon ba sa Anghel Gabriel ani nga ang Ginoo nahibulag kanimo? Wala. Ano lang, layo na akong pangutana. Unsa may giingon ni Anghel Gabriel kang Santa Maria sa San Lucas 1:28? Ang Ginoo na nimo, ang Ginoo bulag nimo. Ang giingon ni Gabriel, ang Ginoo na animo kay gibuntis mo si Tanawa ra. Ay sa gibuntis. Tanawa ha, niingon siya. Ang Ginoo naa kanimo og nagpanalangin siya kanimo pag-ayo. So kaning gibuntis mo ay nagpanalangin si Santa Maria pag-ayo. Kay ang tubag ang Dios naa gyud ni Maria kay nama siyang tiyan pero pagawas. Tapamina sa bro, unsa may tinuod ani bro? Unsa may tinuod ani? Ang Ginoo naa kanimo, ang Ginoo nabulag kanimo. Ay, ang Ginoo na nako wala nimo. Sa kani ba kang Santa kani ba are. Kinsa may akong tuuhan ani bro? Kinsa may akong tuuhan ani ikaw nga nag-ingon nga ang Ginoo nabulag ni Santa Maria o si San Gabriel nga nag-ingon nga ang Dios na niya? Totoohan ako si Gabriel kay ngano man Roma 5:2. Ay sa nang ikaw og si Gabriel. Nangutan na kasi akong tuuhan. Kinsa nagtugan nimo tinuod? Ikaw ba nga nag-ingon nga si Santa Maria nahibulag sa Ginoo o si Anghel Gabriel nga nag-ingon nga ang Ginoo na ang Santa Maria? Asan yung duha ni gasulti? Ang nagsultig tinuod nga nahilayo si Maria ako. Ay di Mo na siya ako. Lagi basahi lagi ko sa Biblia nga niingon nga si Santa Maria nahilayo sa Ginoo kay ron patas ng duha ni.
Okay, niingon diri sa Roma 3:23. Na Roma 3 kay Nahilayo. wala sa paminaw sa ayaw ng Roma 3:23 kay wala may Maria gisgutan dia. Sige, kay wala mo kay Maria arita sa Roma 5:20, 5:12. Roma 5:12 ha. Oh. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon busa may kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Kay nakasala man ang tanang tao. Akong pangutana si Maria tao Ay sa ayaw sa tanang ayaw tao sa man na kay nakasala. wala man ko mangutana Roma kung mga matay ba ni isa paminaw sa wala man ko mangutana nimo og mga matay ba ni tawo magkasala o dili bayad ba nas kamatayon ng sala nga akong pangutana ba di yung sita sa Biblia nga nag-ingon nga si Santa Maria nahibulag sa Dios sitas O nahimulag sa Dios naalagi sa Roma 5:12 tanang tao. Tanang di tao wala ko nakasala. mangutana tanang tao ba kay pag moingon tag tanang tao nasayod biyata nga dili tanang tao nakasala. Oy, tanang tao nakasala oy. Asa makakabasag na itaw. Si Kristo tao man nakasala po to. Dios man siya, what will Na dili lagi kita ng tao nakasala, dili lagi kita ng tao nakasala. Wala to wala. Katawang tao. Wala dili tao. Si Enoch ug si Elias gipasakam to sa langit, lawas ug kalag nakasala to wala. Nagkatawang tao. Wala dili lang nato na hisgutan ng pagkatao ni Kristo kanilang. Si Elias ug si Enoch kay hingsakam to sa langit, lawas ug kalag nakasala to wala. Si Elias ug si Enoch nakasala gihapon gapo. Kay niingon Nganong gipasaka man tog langit? Nganong gipasaka man tog langit nga nakasala man ito nga naarabas langit di pwedeng makasasala. Naghinulsol man gapo sa unang Juan 1:9. Asa man ta makabasa nga si Elias ug si Enoch hinulsol? Uy, wa di ka kabasa gapo niingon diri sa Asa man? Basahon ako. Si Elias nang hinulsol dia? Di nagkuan lagi sila kay kining mga sumusunod ni Kristo also magini gawas ninyo kay di man Si Elias ba nang si Elias basaha ko nos Biblia nga si Elias mismo gahinulsol kay ron kuan na to kay si Estas gipasaka man gito sa Ginoo sa langit kay gahinulsol man gito ingon man gisa Ginoo hinumdumi ko kung maghari na ka ipasaligan pag gito sa Ginoo. Si David magaling bro naghinulsol ito na no di Sa wala ta magisgot ni David kinamtang Elias ug ni Enoch. Basahi ko sa Biblia si Elias ug si Enoch gahinulsol. Asa man? Di ang ila bro nakasala sila. Ay wala lagi ko mga tarang nakasala ba kay ingon nimo nakasala. So karon kinakasala man naabay mabasa sa Biblia nga si Elias ug si Enoch gahinulsol na wala. Naalagi ay mabasa. Unsay sitas? Roma Roma. Wala na si Elias ug si Enoch kanang Roma na unsa. Hebreo. Sa ta si bro. Kabasa dai Hebreo. Basa na Hebreo. Tanaw na to nabay. Hebro. To. Hebreo 11:5. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Enoch. Wala man ko mangutanag, wala namatay bisag wala. Kidi man ni isyu. Mo bitaw nga natingala ko ngano man nga asa mabasa sa Biblia nga si Elias ug si Enoch naghinulsol tagay kuno ko. Dira, basa tika. Hebreo 11. 11. Pwede ka kabasa no. 11:5 kay pati nimo wa si Enoch na rin nabasa magaling nako. 11:5 sige. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan, wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Nagingon ang kasulatan, wala pa kuha si Enoch, nagpahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pagtuo kay ang muduol sa Dios. Mutuo adunay. Nga aduna Dios. Brad, wala man ko mangutana Brad og namatay ba si Enoch. Nga kung pangutana basahi ko sa Biblia nga si Enoch naghinulsol, si Elias gahinulsol. Si David naman ginulsol man. O si Elias asa. Dili na kinahanglan basahon pa kay makasaka
Ni mo ha? Unsaon man ato pagkaprohibaan ni ron nga ingon kag way mabasa sa Biblia dili iwali. Un opinion ron ang imuha. Ang imong giingon ganina, Di ba? dili na Klaro importante. mo kayong istorya no. Roma 3:23 nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Si Santa Maria ningon kag apil sa tanan, sa ningon kang apil sa tanan nakasala kay tao man. Unya pag himan-himan, niingon na pug ko nga nahilayo ba siya sa Dios? Ningon kag ko. Karon kay si Angel Gabriel may nag-confirm niya nga ang Ginoo na niya. So wa mahilayo ang Ginoo niya. Karon basahi ko og sita sa Biblia nga ang Dios mismo nahilayo kang Santa Maria. Sitas. Ayan ang Roma 3:23 kay kanang Roma 3:23 sa original nga Griego ana unsa man ang pinulunganan ng term tanan. Okay, ang tubag ana bro, Roma 5:12, si Di Maria bro, tao, mangutana lang ko si bro. Mangutana lang ko. ay sa Kanang Ay, sa ba? kanang Roma 3:23 kay mong gikot, di ba na term tanan? ha? Unsa bro? Naay? Di ba giingon ang Roma 3:23 tanan nakasala ang tanan? Oh, Oh, unsa man sa Griego kaning pinulungan tanan, kaning term tanan? Ug unsa may buot ipasabot ana? kasi mo nagsingo dai. Di wa mo ko mangutanag nakasabot ba ka Griego? Balik ta sa original ana kung unsay buot ipasabot sa original ana. Pastor magkakanya wag ka kay balo Griego, kada kong binuang. Ya, mabangutan na. Mangutan na magkatuwa. Klaro na to ba kaning term tanan? Unsa man ni sa Griego nga pinulungan ug unsa may buot ipasabot anang term tanan kay pag moingon tag tanan, dingon bitaw San Pablo, mga matay ang tanan. Di ba dingon siya? Karon nasayod pud siguro ta nga dili tanang tawo namatay kasi Elias ug si Enoch wa man gito namatay, mo pagigibasa ganina. So di gid tanan ang tawo mamatay. Karon ang pangutana unsa Ito man ba? sa term Griego kaning term tanan? Ug unsa may buot ipasabot ana? Man. Nangutan na ka para magkatuwa. Di wa ang utana para makipagpala mahusay na to ni ba kaya nga to manggong issue din si Santa Maria bang nagkasala o wala. So direct to the point na lang, ing na lang ako kay bao kay mo proceed kog laing pangutana. Nakabalo na. Oh, Ang lagi kay bao magaga sige ayo Brad kay balo kung wala ka kay balo. Ayo na lang pass if kay mo proceed dila po ka na ko lisuron. okay. Ayo na lang gud pass if nga kay bao ka. Are, wala lagi ka kay balo. Ayaw pass if. Laing pangutana. Laing pangutana. Laing pangutana. Ayaw lagi pass if kay wag ka kay balo. Laing pangutana. Di ba sa korte kaning magkaso ta. Buwak na baso dia. Di ba sa korte kung magkaso ta kinahanglan kita ebidensya, di ba? Yes, no. Naibigin ko. Ah, sa ebidensya. Issue sa sa ebidensya. Balihon ng kaso siya pa'y mapriso. O karon ang pangutana, imo maging ipamugos nga si Santa Maria nagkasala. Ang pangutana nako, Santa Maria tagay ko kisa. Kanila. Kaya mo? Wajud. Basig pagkapangamuti kag sala diha ni Santa Maria na imo idalit. Ay naman lagi kay baligyatan do ay ngon bawal ang inom ha. Binuang mo ni. Na pangutan. Bawal ko nang inom sa ila. Perti magkapasaway Katoliko bro na maligyag tanduay. Asa mapanguna-huna ni wala. Pero ini ako ang Sige. Akong pangutana. Unsa may nahimo nga sala ni Santa Maria tagay ko isa lang. Okay, Roma 3:20, Roma 3:4 si Maria na Makak. Asa 3-4 si Maria na makak. Wa ka kabasa. Sige sakyan ako na kanang 3-4 niingon ka nga. Naman na sa 3-4 no. Ang ingon sa 3-4, ang basahon na ang tanang tao pagkakon. Na? Amo ba na eh? Ingon diri oh.
wala magpabilin nga mabutinod-anon sa Dios bisan pagbagakon ang tanang tao kani karon imo gyapon i-promote nga si Santa Maria bagakon unsay gibakak ni Santa Maria. Yung sa iba, sana ba nag-isip ka? Di ka tanang tao magkabagakon mato dire karon tagay kog statement ni Santa Maria nga namakak siya. Wala din na. Bakak na sa Ay Jesus bro ayon ang own opinion tagay kog statement si Santa Maria nga namakak siya kay pag moingon gani dito sa statement nga ang tanang tao nangawat buti pasabot apil ko bisag ko nangawat kita ng tao man so adi gimin siya nga tanang tao unsa man ang tanang tao dia basig tanang tao na sa kumpanya basig tanang tao na diha katrabaho anang suluda basig tanang tao nga na-involve ba ng krimen okay Maria ko no namagak sana ni ron wag yapon. O ganina unsay sala ni Santa Maria sa namakak kuno. Asang basa? Na dire, ibasa na to 3:4. Wala magpabilin nagmamatinud-anon ang Dios bisan pagbagakon ng tanang tao. Kay si Maria tao man yang i-prove nga appeals bagakon. Tagay kong statement gikan sa Biblia nga mismo si Santa Maria nasa gibakak. Gani. Hindi ka kahatag, case closed, pildi, ikaw pa'y mapriso, anak. Unsa kahay? Oh, bet, sige. Akong pangutana, ningon ka nga, ang utana ko, unsa may sala nga nahimo ni Santa Maria? Ingon ka naa sa Roma 3:23 nakasala ang tanan. Lagi unsa na imong sala? Ingon ka namakak. Nga asang basa? Na dire sa Roma 3:4 nga ang tanang tao bagakon. Karon ang pangutana, makahatag ba kag statement nako mismo ni Santa Maria nga namakak siya? na nagaling Roma 4 tanang tao. Lagi wala kanang Roma 3:4 ningon man tanang tao bagakon. Ang pangutana nako si Santa Maria kung ikarga nato ani sa tanang tao, sa to pa apil pugas bagakon ani kay tanang tao man. Oh, good. Akip ko kay kita magtanan. Sige, kay apil pugas bagakon. Arita, di lang ko mudaginot nimo, ari kong Santa Maria. Kay imo jud ikarga Santa Maria aning tanang tao bagakon. Apil puga. Karon ang pangutana, unsa may statement ni Santa Maria nga namakak siya para ma-prove na to nga makarga siya ani? Dili na kinahanglan ba tao? Unsay dili kinahanglan na kay sa korte pa. Be tagay kung statement siya mismong nag-ingon ana. Kay wala kay matag palihon ang kaso ikaw pa'y mapriso. Sa korte Okay, ka di ba? kung naa nagaling Di ba sa korte klaro man jud kayong maningil lag ebidensya. Mura taga Senate hearing ani ba? Oh, di ba maningil tag ebidensya ana statement isang daang statement karon. Wala man jud tay makitang video magpakita nimo ana kay siyempre sa panahon ni Maria pa may video. Sa paminaw sa panahon ni Santa Maria wala pa nauso ning kamera video, cellphone, wala pa na. So ang ato lang statement mismo gisuwat sa mga apostol baka karon o bisag Bible scholar na lang ka o bisag kinsa nga mga istoryan ani. Hatagi ko no kog statement ni Santa Maria nga namakak siya. naa sa Roma 3:4 si Pablo na imo. Statement ta Santa Maria dia, statement ta Santa Maria. Sa paminaw sa bala lagi ba ang atong not admitting for the sake of the argument nga sa paminaw sa granting without admitting for the sake of the argument nga atong ikarga apil ato karga Santa Maria ani kay para mapasok mo to nimo nga nahuna ba karon ang pangutana magahatag ba ka statement mismo ni Santa Maria nga namakak siya kay ang akong giingon nimo unsay salang nahimo ni Santa Maria ingon man kag namakak ang kaning term pagpamakak pangutana asa man si Santa Maria namakak dapit sa asa dapit si Santa Maria namakak Nas Roma 3:4 lagi di Pablo. wala ko mangutanag 3-4 lagi atong i-grant ato nga without admitting ha ikarga na to Santa Maria ana sakyan ako nimong panguna-una og kapasar ba ni ikarga na lang nato bisag kuy labot ang pangutana unsa man ang
gibakakan ni Santa o sa may bakak ni Santa Maria na imo? Lagi ako baka ko na tanang tao. Di, wala na kung lagi ba nga ko lang aklaro na to ni. Si Ma Ay be, bro, klarohon na to ni bro. Sa paminaw sa bag, mayon ka mangutana ka nako kung sa ikaw brad, apil man kas bakakon sa may imong gibakak. O mayon ko kwartahan ko bisag dili. O ana ra gud. akin ni Karon pangutana brad. Ay sa ang pangutana nako ba? Unsa may gibakak ni Santa Maria? Ang Pablo, hindi pa Pablo. Ngano si Pablo may mo, ngano si Pablo may problemahon nimo? Ikaw may akong gipangutana. Uy, So dapat imo problema na gikarga Santa Maria. Ang intensyon ni San Pablo walay Santa Maria ang nakarga diha. Kaya wa magali niya gi-record ni San Pablo ngalan ni Santa Maria. Imong intensyon akong gikuha kay pasok pang gini mo Santa Maria aning 3-4. Karon ang question, unsa unsa bakak day ni Santa Maria ang nahimo? Gay ko. anang tao ako. Ay lagi ba wala tay problema ana tanan tao na bakak pagdili. Wa nya kana pong istorya nga tanang tao brad. Paminaw sa kana pong istorya nga tanang tao wala po na magpunting at tibuok tao nagis-kalibutan kay pag moingon ko karon tanang tao na makak asa na ko nag-repair sa kumpanya. O di ka to ra pong kumpanya hatanan dia, way labot tong uban. Ana ra ba? So Sige, bakak ni sige, Santa taga. Maria. Abang i-grant. Unsay gibakak ni Santa Maria? Yun na. Yun na sa walay puto. Ha? Sige. Isa. Tagay sa kong statement daan nga Akong pangutana. nabakak si Santa Maria. Maria, Ay sa kong ikaw. pangutana. Maria, Ayaw sa ikaw. kong pangutana kay ikaw aminado Wala. naman kay ka nga bakakon di ka ingon ka ganyan apil ka ana. Di. Karon para ma-prove nato nga naadjud si Santa Maria karga ang imong pangunahuna. Alagi para ma-prove nato ba nga karga gid si Santa Maria sa imong pangunahuna. Unsay bakak ka statement ni Santa Maria ang nahimo? Tagay ko no kung isa lang. Ba problema na nanin. Sa problema nga ikaw akong gipangitaan na dili na akong problema. Ikaw ang akong gipangitaan na karon inig adlaw sa paghukom mamatay ta sa Hebreano 9:27. Kinahanglan hukman una sa Dios. Kinahanglan mamatay una ang tao. Aya sa hukman sa Ginoo. Karon ug ang hukom sa Ginoo inani mangutan ng Ginoo nimo. Butlay. Unsa statement nga nahimo ang bakak sa akong ginikanan? Sa akong mama. Unsa may imong itubag? Ewa ko kasala kay Siya ko kasala. Di ba nang issue kang Santa Maria nga apil sa dana kinamakak kuno Santa Maria? Kay ni kamatay nimo, kay umta kay bawas atong kamatayon. Moingon si Kristo sa imo, butay giba giingnan nimo kung ginikanan nga namakak siya motoy sala nga imong gipahid niya. Pangutana, unsa statement sa akong mamang namakak siya? ona. Okay dila. Ay, mahilak pa manigbiyag bahaw ni. Walay mabasa? Mo kita mabasa ani. So naa sa ikuan ni ron kay ikaw may namasangil sa Santa Maria ang makak paninglan tigaan. Mahulog gud na siya wala goy ibit o mahulog ni gulay pulos ng tagmakag. Sige. Unsa may statement ni Santa Maria? Isa lang ha. Nga namakak siya ug asa si Santa Maria dapit na makak. Kinsay gibakakan ni Santa Maria? Ang Dios, ang tao, asa ba na dapit? Okay, ang tubag. Di ayaw pa suminglis Pablo kay si San Pablo. Isa Brad. Ayaw pa suminglis San Pablo kasi San Pablo dili intensyon ni San Pablo nga si Santa Maria na magkag ikaw may nangisyo ani Santa Maria ron. Kamatod Okay, nimo si Santa Maria na nakasala. Ang pangutana, unsa day sala na himo ni Santa Maria tagay ko kisa imong gitugaan ako na makak siya. Kanang pangutana, unsa di ay asa mabasa si Santa Maria na makak imong gikutlo ang Roma 3:4 nga tanang tao, bakakon tanang tao na makak. So imong gipasok si Santa Maria dia.
pangutana. Kay wa man joy ng basa sa Santa Maria da, nya mo gidugangan. Patay kas Ginoo ana imong dugang-dugangan. Pangutana. Unsa statement ni Santa Maria diha sa Biblia nga makak siya? Okay, di ara. Ang sala ni Maria nagpapatay ang Sa wako mangutana nga sa gikan ng sala ni Santa Maria gikan ba na siya katigulangan ug unsa ba? Nga ako ba kay imong giingon nga si Santa Maria na makak question unsa statement ni Santa Maria des Biblia na makak siya asa siya na makak? luma na ninyong Pablo. Unsay problema ang Pablo? Dili gid problema namong Pablo. Ikaw gi magproblema ni Ginoo ni San Pablo. Dili among problema ni. Kay ngano inig mamatay ka karon. Na mo ni ingnon si bro, inig mamatay ka karon. Wala ka kahibaw, mga matay ta karon. Moingon ang Ginoo nimo. Butlay. Unsa mo tay giingon nimo sa akong mama nga namakak siya? Unsay gibakak ni sa akong mama di ay? Kay kung isa. So may mong tugan na. Ingnon nimo problema tong Pablo. Si Pablo imong pa problema nga ikaw may nangisyo. Mata na kung Pablo dito, bro. Kay kung utan na ka Pablo nga di mas Pablo imong katubang. Igadlas mo ko mang Ginoo man. Naingon biya. Kanya ikaduha ayaw basula pamina sa ayaw basula si San Pablo sa imuhang pamina sa ayaw sa abutan ng panultihon kay na Old Testament tamataan na. Ayaw basula si San Pablo sa imuhang isyu. Imong isyu si San Pablo imong pasuminglan kung wala kay mahatagan ni ikaw na makakani. Basta wag kag makakani mong ebidensya wag kay ang ko nga usa ko ana usa ikaw ko na ana makak nya Maria tao man siya isa wala ko mangutana ka feel ba ko ani feel ba ka ayaw lang sa na subject ning this is all about this is not oy paminaw sa ba bro ayaw i-subject sa Roma 3:4 ang kitawg ako kay this is not all about you and me. The issue here is all about Mother Mary. Di ba? Okay. Tagay ko statement gikan mismo ni Santa Maria nga namakak siya. Asa siya namakak? tanan laging tao kapubot pasabot. Wala lagi ko mangutanag tanang tao. Wala lagi ko mangutanag tanang tao. Ang akong pangutana, unsay statement ni Santa Maria nga namakak siya, i-provide ko no. Wa mabasa pero Way mabasa. So imo-imo ra na kay way mabasa. no na to di na Pablo. So di na kapayo lagi pa suminglis Pablo kay ug atong pangutanon si Pablo na bay mabasa ang Santa Maria des Roma 3:4. Si Pablo nag-ingon bro ako basaw. O sa wa ko mangutanag si Pablo bay gaingon. Sige. Nabay mabasa sa Biblia kung si Pablo magkagaingon. Nabay mabasa sa Biblia kasi San Pablo niingon kay Santa Maria na makaknawa. Roma 3:4. Wala Ulo 3:4 giingon nay ngalan ni Santa Maria da, nay ngalan ni Santa Maria wala. Isa oy. Nabay ngalan ni Santa Maria da na napil. Uy, ano mangita pangagag pangalan nga tao. Dili kay natural ibalidit na to na yang ngalan dagnaba. Kay maingon kag tanang tao butante ang pangutana nabay mo ngalan da na basig tanang tao ros pikas barangay nya ikaw kasi kag lumbay-lumbay da jawara kay labot. Pasabot sa tanang tao walay labot si Maria. Isa ba ato lagyan ng ibalidit o kinsa ng mga tanang tao giingon ni San Pablo diha o asa na mga tawana. Kay kung mangutana ko nimo unsa man dining terminong tanan sa Griego? Bro, ato sang tanong kuan ba ato sa ning Amo lagi husayon na to na. Be unsa may pulong tanan sa Griego? Pinulungan. mga tanong kasabot og Natural kay para may bala na to unsay meaning ana. Ay pastor ka nya wag ka kay balo. Binuang nagalakiha. unta may kabasa ba kag dito or namakutra ka? Dili wala mo ko mangutanag ka basa bata Griego. Sa balik na original kadali unsa may term tanan. Kay di biya nato na ma-apply nga pag mingon tanan nagyud tao sa tibuok kalibutan. Example, ang Isa unsa lagi ning term tanan sa Griego? sa Pilipinas. Uy, unsa lagi wala paminta sa ba? Ayaw na nang balaod sa Pilipinas penalty kay dili ra mahilig ning Katoliko kaso-kaso nya mag penalty na ka. Kay ug mo mahilig pa lang ning kaso paminta sa ba? Kung mahilig pa lang ning Katoliko kaso gipailan nagkakaso libel. Tanaw na sige pamagang nimo kasi Santa Maria isuhan nimo na makaka binuang. Nangutan ka sa Greek.
Akong pa Oh, ngutana ko sa clarification. Griego ba? Nangutana ko sa Griego. Unsa din ni sa Griego kaning terminong tanan? Biblia wala. Mangutan. Dili ang akong pangutana Kabasa ba ka unsa rin. gyud ning term? Unsa man gyud ning term sa Griego kaning term tanan sa Griego nga pinulungan? Unsa way pasabot ni San Pablo ana? Ayaw sana. Unsa ayo pangutana? Pangutana makaning di ka katubag na himo kag away nga nimong programa niya. Sige ra pagkagingon niya. Pangutana lang mo no. Kaya anda mo kung Di, matubag no. Unsa man ning di mo kakatubag? ako lagi. Batak. Na madelikado jud ka anik mamangmang ka na sa karyas 11-15 ang mga pastor ay mangmang. At na, Disgrasya jud ka di ani na ron. magsilbi nga na. Ayaw pa pa. Mao Komentaryo ba lagi. kay. Comment Sa komentaryo nga naa man na sa Biblia gisulat mong gina ni Zacarias ingon ng Dios. Oo, magdala ka pa uli ng mga katang mangmang na pastor. Di og di ka kay bawas ako ang pangutana be unsa may Griego aning pulong tanan. Unya unsa man ni sa figure of speech ng term tanan. Kanang pagkasulti ni San Pablo dana dili na lang tamukan kay sa kung saan ako pugos-pugos nimo di man jud ka kay bao. Kani na lang. Kaning niingon si San Pablo nagkasala ang tanan og nahilayo sa Dios Roma 3:23. Unsa man na sa figure of speech nga pagkaistorya? ang tao ba nakasala. Sorry, ang Ay tao. na naunsa maning ako bang kuan ba pangutana unsa man na sa figure of speech ang pagkaistorya na di ba naman tay figure of speech wa puti kay balo unsa man ni eskwela ka grade 1 ba unsa man tong di ba naman tay figure of speech di ba di ba namatay si Mili Kaya, Tapor kirim, di ba ako kirim magsusutin ka po. sa oy ang akong pangutana ba di lang ta magisgot ato kay katong grigo-grigo di man jud ka kay balo ato di man jud ka kay balo ato ang akong pangutana na lang Sila na, pare kagapo dahil, abi kong nawala na ka.